Sinugdanan ani ma'am kay gitawagan ko sa anak kay patong ko sa interbahoan kay tagami kwarta nga 300 para makapayat mig sudan. Nya pagka abot na mo sa skina na multikab nga ning hunong kabante akong pares na dumbol me. Motong pagkalagpot na ko sa karsada. Motong pagkalagpot na mo kani akong apo naguna na ko kalagpot akong giaswat. Motong aswat na ako muna kuntil na tuyod. Ana nagdong sunrise akong ganaan wa jud ni hunong. Mo ni naligsan ni akong tiil duha. Sa abante wala nang digsipyo sa atras igwaran ko. Mo ning pagka kuana disgrasyaha. Hindola kong bana nga ining ko nga wala patay na jud ko anilan. Kay nangabali naman akong kani nga sa tiil na ako. Muna wala jud mi karon makapanarbaho. Naggupok ang bukog sa akong ngaripikas nga side. Nya kare kay di naman jud pwede di jud putlon kay ning kuan naman ang kagaw di sa akong kuano nagdag naman ko nya takiga naman kog maayo. Mo tingon doktor nga putlon lang jud nato kay madaot masagani. Mo to ning hila ko kay wala koy pangita lagi na ko dok wala jud koy pangita ani dok. Sa okay na lang naman kay may bahalan lang na wala kay tiil basta buhi lang ka. Kuan maninda ko kanang pista bisag asa ra pitalo lungsod Milanilya maninda migber mangangkat asan mi amura paginansyaan nangadag ko na ko mga anak tungod ako negosyo nya pagkaputol na hunong na ganahan ko nga makatinda-tinda kog balik ko kanang mga disko ba mo na pangita jud nako kay lahi magyud nga ari ra ko ris balay kay minus sa magkita anabi ako apo nag-eskwela. Nalipay ko nga natagaan ko ning wheelchair hinggo buwen kay makatabang nin nako maka soroy ko ani ug unsa ko negosyo ganahan ra ko ani ma'am kay di man magsakit akong kamot kay kato mura magmabugto akong diri mga tahi ba kay mag-anak manggod labi na maglungsad siya magbago pugong kay kani kay makayra man ko anana makaliwag-liwag ra man ko ani. Kung anak siya naman nga maatuta sa complex na nahatag tambal niya sa papa atong pa-ekstrehan. Mutong gahapon nakaadto mi mao to nga wa jud ko kay kuan ma'am nga maghatag gyud ay ni ani wa jud mi magdahom gyud. Namo to nisod mi didto kay consultation nagpa-konsulta ko nakula na may mga wheelchair. Ani dool mi didto. Moto paabot na mo gilista ko didto. O kami duha. Pasalamat lagi mi ma'am nga nakaadto gyud mi gahapon. Dako kay magpasalamat ng gubguin gahapon kay taga sagtungkod niya kun kuanan sa kuani kani sa diya ha kahoy man sungkod sad mo to jud migdahom nga matagaan jud mi ani lagi.